kapangyarihan, treasure, wealth. Namatay di Kristo, dunay tao nga nakakaplag usa ka treasure, nakutputan niya si yuta. And it was possible before, tungod kay ang mga Hudiyo, ila manggong tradisyon sa una, pag naslay kayamanan, ila nang ilubong yung yuta. Since wala sa'y permanent address ang uban, kay kung asa sila mabuhi, adto sila. Nalimta nila ang uban nilang gilubong si yuta, mao na nabiyaan. Yaman na to. But you know what? Nalimta nila. O kinsay nakapanag-iyas mang yuta, nag-umaba siya, nagtanong ba siya, o crops, iyan nakutkutan. Kabalong mo, mother people, iyan na to. Pero nasa panahon, na ang dili tag-iya may makakutkut, nagsaop ba lang, whatever, mangita siya ang kwarta to purchase that parcel of land, tungod kay kabalos siya, na dunay treasure na naan ni anang yuta. Inganing mga Hudiyo by nature, gold hunters, treasure hunters. Kita po, as human as we are, ganahan kita treasures. Hunters taong treasures. Mabita ng uban, apil yag pangubkob, pisigasa, mag finance o mining, mag-finance diya o pangita o mga antics, daga mga tao na gusto makakita o treasures ni ining kalibutana. Because once it is converted into cash, very expensive, mahal. Dako kag ma-earn ang gold once it is converted into cash. You know what? It becomes million to billion ang worth, ang value ni ana, diamond, perlas, antiques, whatever, old coins, nanay mga value. Mga ang tao, ganahan yun, mangita ni ana. Ang giingon ni Kristo sa Ebanghelyo, para di makasa ang maong tao sa gitawag o robbery, iyang paliton ang maong yuta, kaya ron mahimong legal ang iyang ownership sa yuta, therefore, legal po siyang makuha sa unsay sulod sa mong yuta. Manirason ako mingon na kining bahandi or any gold, any treasure na nasa yuta sa uban niya atong kwaon, that is robbery. Usa na kapag pangawat, that is stealing. Ang tinuod nga bahandi, if we talk about literal treasure, literal wealth, gold or antiques, whatever diha nga dunay worth, value, kabutang, dining kalibutana, kanag yung atong yuta para di ka makasa sa pagpangawat o pagpanguha. Mao niyang dapat base sa atong balaod. Pero, according to our constitution, tanang treasure sa yuta, dili sa naatuwa. That is the property of the government. Gold, whatever. Manang gukdon ang tao na may bawaan, na doon ay yaman, gagitaguan, gukdos gobyerno. Manang risky kayo, pagdaghan ka golds. Ha? Pamahin mo, kay gukdon mo sa gobyerno, ano na sa itinood. You know what? My point is like this. Kining tao, na naibaw nga na ay treasure ang mong yuta, iyan ang gibalikan. Iyang gibaligya ang tanan niyang kabtangan, whatever ngayang resources, whatever ngayang pundo. For what? To pay that parcel of land in order that he can get this treasure. Meaning, iyang gibaylo ang tanan for the sake sa maong treasure. Kaya mo kinsa ning treasure referred to our God. This is our God. The real treasure is our God.
Ug mao ni nitabo nga dunay mga tao nga nindot kayo kahintang ako nakasumo ko kadiyot sa filosofiya. Kabalo mo, my dear people, kadiyot ka kayo. Among professor, usa ka doktor, dakong sweldo. Nagpari, unya, igo rasulduan sa siyang kumilisyon. And siya, you know what? My dear students, ako, doktor ko, by profession, dakong sweldo, dakong kumpuwarta, akong gitalikdan. Tungod kina, kita na ko, nga ang bahandi nga akong gustong mangkon mao ang Diyos in entering the vocation of priesthood. Ngingi kayo, a decision. Kabalo ba mo nga naay mga professionals daghan, mga abogada, doktora, mga magtutudlo, mga CPA, gibiyana kay nagmadre, daghan kayo. Mga professionals ni biya sa ilang trabaho, they earn a lot of money kay ni Sword o Brotherhood. May ubang mga pare nga nindot kayo kahimtang gipang biyan diya sa bukid na gisod gali o unsay ikonsumo. Pero para nila dinig sa payan because they made the right decision in life. They chose the real treasure sa ilang kinabuhi nga mao ang Diyos. In other words, our gospel is all about decision making. It's all about choices. It's all about preference. Kining tao sa Ebanghelyo nga iyang gihimo ang tanan aron lang makuha niya ang maong treasure nga nakaplagan sa usa ka parcel of land reminds is one of us nga ang unsay na nato ug mahimo pwede nga atong isalikway in order we can have this real treasure in life nga mao ang Diyos. Pero kabalo mo, this is only a parable. In order to have a legal ownership, mo ni nung dali ang gipalit ang yuta. But you know what, according to Noah, no need to pay. In order you will have God in your life, no entrance fee in order you can enter the heart of God, no entrance fee. No payment at all if you want God in your life. God is free. Salvation is free. Listen to me. Because salvation is a gift from God. Gasa na, gikas, labaw makagawang ning kaluwasan. Ang Diyos way bayan. Why entrance fee pag musulod ka sa iyang kasing-kasing? Di sa dimubayran ang Diyos para musulod sa imong kasing-kasing. Revelation 3. Ngayon si Kristo ako kanunay nagtuktok sa inyong kasing-kasing. Kabalo mo, mauni ang irony. The person nga di hulagwa ni Kristo sa Ebanghelyo, gibaligya ang tanan para lang maangkon ang treasure, ang bahandi nga iyang gusto. Iyang gi sakripisyo ang tanan nga iyaha just to acquire that parcel of land, just to have that treasure. Pero kabalo mo, referring to God is, you know what, different treasure. Nga no, no need nga imo panang bayaran paliton ang Ginoo. Wa, libre siya. Imbis libre, daganato hesitance, daganato deliganahan, libre na noon. Kung sa ebidensya, daganato dili interesado sa Diyos. Daganato walay pakialam sa Diyos. Daganato walay gana sa pagpangalagan sa Diyos. Whereas ang Ebanghelyo nagpinumdong sa matagos sa kanato na iyang ibaligya tanang kabtangan aron lang acquire kining maong bahandi iyang gipalit. Pero ang Diyos na tinuod ng bahandi, libre. Matungod na ini kay libre, ang matag-usa is welcome to come to Him, is welcome to enter into His heart, is welcome to inherit His kingdom. Tungod kay freeman, kining Diyos
nga maato sa atong kinabuhi. Therefore, angay pa nga atong gamiton kining maong realidad, kining maong kamatuoran, that this treasure, our God is free, way bayad, dapat muduol ta kay free man. Pero irony, dagan ato wala makakita niini sa atong dastag sa kakinabuhi. My dear people of the living God, do you consider our God as the real treasure sa atong kinabuhi? Daghang mga tao na makita nato na dato, sikat, daghang bahandi, inila, dungganon. Mga tao na makita nato nga nindot ang ilang pagkabutang. Pero, dili sila tinuod nga nakakaplag o tinuod nga bahandi sa kalibutan. Because there is lacking sa ilang kinabuhi. Kabalo mo kinsang Diyos. Let's presume, wa ka dyan mo materially. Pero ang Diyos na animo, kabalo ka nga naa siya, kinangalagad ka niya, nangatag ang oras niya, then you have the real treasure in life. Pero para nako, na kay material things, na pa kay Ginoo, pagkanindot. Pero murasyon mo na yung uban, you cannot serve two masters at the same time. Ingani akong explanation na make your God as your master, while your treasure as your slaves. Got me? In order, there is no competition. If you will make your treasure on this earth and your God as the same masters, then, igo ka sa Matthew 6:24, you cannot serve two masters at the same time. But if you will follow what I am instructing you right now, what I am advising you, make God as your master, the real treasure, and make all your material treasures as your slaves, then no competition, no rivalry. You are not serving two masters anymore. Tungod kay ang usa master, ang usa slaves. Kaya mo ni ang tinuod, make God as your master, while your money, everything, your material wealth, make them as your slaves. Kaya prinsipyo man God sa bandi na kalibutanon, it is a bad master, but it is a very good slaves. Ang kwarta is a bad master, but a good slaves. Simone mong sulubuon ba? Ang bandi, kwarta. Muna gingon sa usak ka finance author, let your money works for you. Instead, you will work for your money. Nagisod ba yung pag-interpreta na? Ang saan na pagsabot? Iyan ang gi-justify. Those who work for money, they make their money as their masters. While those who let their money works for them, they make their money as their slaves or servants. How, in what way? Kinanglan, naibalo ka. Ang kwarta nga na si mong kamutbandi, imo nang gigamit para manindot ang imong kinabuhi, mugaan ang imong kinabuhi. Mao na ang paradigm na ang bahandi imong imong slaves. Pero kung ang imong kinabuhi ng anamog kaway lami, mao na ang hint, signos, symptoms, signs na naulipon ka na sa kwarta. Ang kwarta na mao'y imong imong Diyos sa imong kinabuhi. Right? Mauni ang dapat, meet God as your master, while your wealth treasures as your servants, as your slaves. It's up to you how to distinguish kinsa tinuod mo master, ang bandi o ang Diyos. Kay kung parehas lang masters ni mo, pareha ni mong gilagaran ang bandi o ang Ginoong tinuod, then you have two masters. You cannot serve two masters at the same time. You will love the one, you will hate the one. Kung mo nigibuhat sa uban, they have two masters, ang kalibutan ng buta o ang Diyos. Pero for us, nganibaw unsay tinuod, ang Diyos ang atong agalon, our master, o ang unsay ni anato, atong sulubon. Kung mo man ang akong di-apply sa kong kinabuhi karon, my God is my master while everything I have under my hands
under my guidance, pulos na nako gimong servants, dili tawo ha. Atong ginagmayng finances, gihimo na to ng servants, gihimo na to ng slaves. I use that money to work for us, to work for me, to work for this ministry, to work for our business, to work for our advocacies. Wala ang dapat nga papel sa kwarta, bandi. Gamito ni mo, isip imong servant, surubuan ba? Ako pito naman ko yung mga pipila kabuk ng mga close na itong mga tao na naglihok na ako, nakapagaan sa kong gibuhat. Not necessarily nga gitawag sa servants or slaves, but they are our what we call close people in my life nga nakasabot ba sa atong needs, sa atong gikinanglan na nagpagaan sa unsa pang gibuhat. Tungod nila higaan. Muna purpose sa bahandi nga kalibutanon, dili kahimuan imong agalon, kung dili himuan ang instruments, himuan ang sulugoon, himuan ang ulipon, himuan ang slaves, kanang naanimo. Daga nato na ulipon sa negosyo. Ang negosyo imong amo. Exodus 28 says, do not worship another god. But you know what? Daga nato na sipiat. Tungod kay ang bandi ning kalibutana, mao ang nagkapaobsis nato. Daga nato wanay times Ginoo tungod sa bandi. Daga nato wanay times Ginoo tungod sa pagpangitag kwarta. Daga nato wanay times Ginoo tungod sa atong kabisi sa bisan unsang butang ning kalibutana. Please don't get me wrong if you are hurt for what I am telling, but truth is painful. I am just delivering the truth. Daga nato nga ang unsa imong nadawadlaw nga mga routines na himong competitor sa Diyos. Listen to me. Anything, everything na nakakompetensya sa Diyos, kabalo mo, ang unsay nakakompetensya sa Diyos na himo na po ninyong agalon sa inyong pagkatao. Beware to that. Dili dapat ang unsay na animo nga giintra sa Ginoo sa imong gisalig sa imong magkamot, gibless ka na, ni prosper ka na, dili unta na mahimong competitors sa tagiya. Dili unta na mahimong competitors sa naghatag nga mo ang Diyos. Manang, I am reminding all of you, tanang na animo, himuan ang ulipong sulugoon. Ayaw himuang agalon. Kadaga nato, naubsis, naabsubtas atong kabisi. What na tay time? Ang uban din na ganan mamati nato kay bisi. Ang uban wanay oras para simbahan kay bisi. Ang uban din na muapil o bisi kay bisi. Ang uban di na ganahan magapilapil og religious activities kay busy. Pulos ta busy. In that, you know what, reality nga ibo karon na sinati, you're making everything nga naani mo as your masters. Naulipon ka na. Ako, busy mo po. Pero, I have time na akong gidibot para sa Ginoo, para magwali, para magsulat, para magpadayag sa ebanghelyo using internet. I have time in preparing all our materials para ipada sa laing mga radio stations. Every day, mo ni atong routine. Meaning, bisan busy ko sa mga butang na kalibutanon, kay mo naman yung akong life run, dual naman, pang Ginoo pang kalibutan, and I need to do this double, kay na akong pamilya. Kabalong mo, my dear people, it's all about time management. It's all about handling. It's all about managing. Kaya daga nato ang unsay mga butang nga naagi tugyas Ginoo nato competitors sa naghatag. Therefore, duha na kay Diyos. Ang Diyos na tinuod o ang Diyos na piki. Muna yung Santiago 4:4, kaway sa Diyos ang nagsubra gugmas kalibutan, meaning kwarta bahandi everything na naniya. Kaway sa Diyos. Akong tip ninyo, kay inyo akong coach mentor, ako ning i-reiterate, ako ning balikon, ang unsay na ninyo, kabisi ninyo, trabaho ninyo, responsibilities ninyo, assignments ninyo, himuan ang sulugon. Di kay himuan yung masters na ulipo na ka diba, diyan na ka nag-focus, sus pagkadaga na to. Even technology becomes our master because we are absorbed to that. In a certain kingdom,
wailaing tingalaon, wailaing hangdon, wailaing sundon, wailaing ngatanawon sa mga sulugon ang masters nila. Sa mga gingarian, they always look at their masters. Meaning, ang trabaho di ay sa usa ka sulugon, sige kanaw sa iyang agalon. Nakafocus ang attention sa iyang agalon. You got my point? In that way, in the same manner, kung nga na manggali ang atong sitwisyon doon, nga nakafocus na firmes mga butang sa kalibutan, muna na itong himong Ginoo. And God is a jealous God. Exodus 20. Iyong ginayong pagbatog lang Ginoo. People, ang nindot, ang unsay na animo imo nang gihimo siyang servants, unya ang naghatag, maugyapon, pabilin, nga imong giila, nga Diyos, nga labing gamhanan. Kay siya ang tinuod nga treasure, siya ang tinuod nimo nga bahandi. Kay matod sa Matthew 6:19-21, kun asa gani ang imong bahandi, ito ang imong kasing-kasing. Meaning, kun ang bahandi nga kalibutano na ka nakafocus na imong kasing-kasing. Pero kung sa Diyos kami naghatag ka nakafocus, because He is your servant, ito ang imong kasing-kasing. Now, try to check your heart, individual of you. Asa na nakapukos ang imong kasing-kasing sa mga butang na hinatag sa Ginoo sa tag-iya. Ang akong advice ninyo, focus your individual heart to God, the owner, the giver of everything, kunya tanan na nas imong mga kamot. Himuan ang ulipon sa lugoon, gamita na para manindot ang imong kinabuhi. Dili kay makaguba sa imong kinabuhi o dili kay mahimong competitors, mahimong obstacles sa naghatag ni ini nga mao ang Diyos. Kanang sa Matthew 6:19-21 yung si Kristo ayong pagtingubahandi kay bago din absolute nga no, listen to me, yung si Kristo sa mga tao nga ang kasing-kasing materialistic ayong pagtingum kay makaimpirno na. Pero sa mga tao nga naibaw, unsaon paghandol ang ilang bandi, kwarta, everything, dili supak ang Diyos. Kaya ang Ginoo gusto bayang mo-prosper ka. Jeremiah 29:11-12. Pero kining prosperity nga ihatag sa Diyos sa tao, siya nagdahom na dili unta na mahimong obstacles, di na mahimo nga competitor sa iyaha. Akong advice ninyo, ang Diyos ka naghatag mo'y ilha na agalon sa imong pagkatao, the real treasure of your life and everything that He entrusted to you. Himuan na nga sulugoon. Gamitan na para sa imong kayuhan, kayuhan sa imong sigatao, o para sa iyang kaymayaan. Thank you for joining. Thank you for believing. Thank you for watching. I didn't want to close this broadcast without giving you an opportunity to make Jesus as your healer, provider, the source of miracles kay inyong ikinanglan. Ako magampo. Ngaunta ang tanang butang na naani mo. Material treasure, dili ta na mahimong competitor sa Diyos na tag-iya kung naghatag ni Ana. Ako magampo na dili ta ka maulipon sa mong bahandi ng kalibutanon. Because they are not your masters. They are your servants and slaves. Use everything that you have as your slaves and servants. Then let God rinse within you. Let God rinse in your life because He is the real master sa imong pagkatao. Ako magampo ng imong tagasing-kasing kanunay nakasintro sa Ginoo kay siyang tinuod ni mong bahandi. Dili ang bahandi nga kalibutanon tungod kay ang Ginoo logically mangampa nga nung imo siyang galisdan sa imong kabisi, negosyo, kwarta, bandi. Wa kumingog, di mo dapat mangitag kwarta. No, I am not saying like that. Wa kumingog nga ayaw mo pag-negosyo. Wa kumingog nga di mo mukayod. Wa kumingog nga di mo magbisi. Ang akong point, i-prioritize ang Ginoo. Kay usahay, ang aon sa atong ikabisihan, bandi, kwarta, may atong priority. Huwag ang Ginoo na imong sekundary. It's a matter of choice. It's a matter of preference. It's a matter of decision. Make God as your master and everything that God entrusted to you,
make them as your servants. As I declare healing, miracles, blessings, prosperity, fevers of crisis to come down in Jesus' mighty name with the Holy Spirit but sa pag-ampus langit ng Inahan, Mama Maria. Sansaman sa anak, sa Espiritu Santo, Amen. The Word has been fired, let's do it. God loves you.